97 anyos ni daog sa kaso batok sa anak nga mibabag nga siya magpakasal. Sa kompletong detalye niini atong kuhaon si katropang Raybox. Mga balitang makapahimuot, makagaan sa buot, balitang pinasahi, katuhuan dili, apan tinuod, balitang espesyal. Gipakita sa usa ka 97 anyos nga negosyante dito sa Singapore makatropa nga age doesn't matter. Sa gugma ug katungod human siya mudaog sa kaso, patok siyang anak nga misulay nga pugngan ang iyang kasal. Nagsugod ang lalis nila makatropa sa dihang ipahibaw sa tiguang ang iyang plano nga pakaslan ng iyang partner nga sobra 50 ka tuig na niyang karelasyon. Supak bitaw na ang iyang anak makatropa og nisangkat og petisyon sa korte. Giingon nga ang amahan adunay demensya og mentally incapacitated. Apan basura sa korte ang argumento kay matod pa ni Judge Subaner nga bisan pa sa mild memory loss, lucid gihapon ang amahan ug kaya magdesisyon para siyang kaugalingon. Bisan pa sa pagkadaog sa korte, napugos nga idilatar ang kasal tungod sa appeal sa kampo sa anak. Manigingon makatropa nga basta ang gugma na imulihok, way makababag. Anyways, sa atong mga katropang kalalakinan nga grabe kahapo sa lawas ug wala nagyoy igong energy panahon sa kama. Mga katropa, di ay Turbo Food Supplement for Men gama sa Yes to Health Incorporated nga adunay maka og clavo huaska nga moy mo pa energy nimo mohatag og boost si anang imong libido mga katropa nga makakumpati kapag yun sa imong asawa. Safe imnon 30 minutos sa dili pa inyong labing-labing pag turbo na. Kaysa turbo, wagas ang lakas. Alang sa naghiusang Pilipino para sa Pilipinas, inyong katropang Raybox alang sa balitang espesyal. Kasikas Express, balita